Gipaila-Ila na sa mga Dabawenyo ang 11 ka kandidata nga magrepresentar sa nagkalain-laing cultural community sa Davao City sa Hiyas sa Kadayawan 2026. Atol sa launching, gipakita sa mga kandidata ang ilang kaanyag ug garbo isip mga representante sa ilang tagsa-tagsa ka komunidad. Diin ang mga kandidata mao sila: Leslie Jean Manambay alang sa Ata Tribe, Dayan Patrice Soliman gikan sa Bagobo Kalata, Mary Joy Antique sa Bagobo Tagabawa, Christine Faith Gawila na Matigsalog, Christine Joy Agaw Ubu Manovo, Siti Haya Usman sa Iranon, Jamaica Prado sa Kagan, Bay Ayes sa Mangansakan sa Maguindanawon, Marzia Chana Abinal alang sa Maranao, Marisol Barani alang sa Sama, ug Luella Nakilan alang sa Tausog. Dugang pa nga ang cultural presentation kon talent competition ipahigayon karo Agosto 9 alas 4 sa hapon sa SM City Davao Annex Event Center. Diin ipakita sa mga kandidata ang ilang talento ug ang bahandi sa ilang kultura. Samtang ang coronation night ipahigayon sa Agosto 13 alas 6 sa gabi sa Yusef Gymnasium ug Cultural Center sa Obrero, Davao City. Kun asa pilion og koronahan ng sunod nga hiyas, diin ang mapili nga hiyas sa Kadayawan 2026 makadawat og 200,000 pesos. Ang hiyas sa Panagiusa makadawat og 150,000 pesos. Samtang ang hiyas sa Kalambuan makadawat og 100,000 pesos nga cash prize. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, RadyoMaN Wil Duran, Tatak RMN.